was boy, let me love boy. Nay nang lili. Hi, Chok! Alina! Alina kayo, malaki na ito sa bus! Na! Bye-bye! Ato na ko, ha? So, good morning guys. Hello everyone for today's video. This is the first day sa Mount Jopi karong simanaha. So, today is October 28, 2024, Monday. So, it's a windy morning. Ninit kayo siya guys, kay hayahay. Actually guys, ako kabalo kung bagyo pa ba di or hangin-hangin lang or mga kuan, mga sobra-sobra ni Leon. So guys, amping ta. So hi guys, mga ako bayabas. Tara guys, isa pala ng bayabas. Narapa. Di apa na apa bayabas. Sobra-sobra naman yung akong bayabas. Ay, dagkabay ito ng bunga. So, basta pamiraing bayabas na rin. Ayaw guys, oh. Ayaw ko nagpawaan ko. Humok na tayo na. Napadigto, oh. Humok naman na. Diri ko agi guys, sa mulaing dalan ba kay base na ay bayabas. Muna mong balay guys, na haunted house. Haunted house nga, kabantay nga, nabay abat ka puyo. Kamera man dahil itong abat. So, actually guys, ito na ko itong bayabas. Maari ko dari bayabasan guys. Awan na bayabasan dari guys. Door sa mong balay. Ito guys, tanawa. Grabe, kadagang bunga. Tanawa guys. Hala. Hala, dagang bunga. Thank you Lord, awa. Dagagay bunga. Juan! Muy daganang bunga diri bayabas. So guys, ako yung pangawaon guys ha. Nadagan ka ayo. Super, oh my God. Thank you so much sa grasya Lord. Awa No, tanawa guys, bayabas. Narapa guys, thank you kaayo. Tigan kayong bayabas, grabe. The bayabas is real, Ako na pangaon guys ha, kayong darong sa barangay. Narapa, kaon ako niya. Daghang kaayo. Bugat yung kaayo niya kong background. Asa pa ni tagang bunga guys, as in thank you sa grasya Lord God na ay gikaon guys, na ay gikaon kolabyaw kabog na pay usa gikaon guys, kita ka na guys na sila yung tugdan grabe yun siya kadaghan. As in, thank you Lord sa grasya. So, musurop na sa... Ay! Ha! Muna ko na harvest guys. Harvest na ako guys. Ha! Nos tasa as kamatis langa ang gakanta. Kurang tayo bugas. Isang
Nagpaili si Bana og ligit at banggay sano. And that's all for today. Thank you guys for watching.